Ay buntag ka natin tanan sa mga mahal nga mga suon niya ko kaon kay sa inyong atubangan gusto kong ma-share sa pulong sa Ginoo taliwala sa mga problema nga atong niaguman karon sa kalibutan daghang mga trahedya, daghang mga pagsulay abot nato apay COVID. I just want to tell you that there is always hope na ang atong Ginoo nga kanunay nagagiya nagaguide ka nato kay kung wala pa siya mga igsoon nganong maingon ko ninyo igsoon because we are all brothers and sisters. We have only one Father, which is our Lord Jesus Christ, our Lord and Savior. Dita atong hinumduman mga igsoon, what is the meaning of our life? Ito ay sa kalibutan, mugsuta sa kalibutan. Antod karon ano kita nga nag-exist because this life is the preparation of our life humandoy sa kalibutan. That is the most important thing in our life mga igsoon nga sahay si Satan gusto pa niya nga ilaron nga importante ang pagbuhay sa kalibutan paliwala sa mga lipay ta des kalibutan bisyo sa kinabuhi kahilayan may mahimong rason kita makalimot kita di sa atong Ginoo. So mga igsoon dili nato kalimtan there is one living God na siya tan-aw ka nato mga igsoon sa pag-abot sa panahon whether mutuo ka o sa dili there is always the judgment day sa matag usa ka nato kitang tanan matubang kita sa Ginoo ug mohatag kitag husay sa tanan nato mga binuhatan. And diya nga part mga igsoon ingon ta nga madipay ba ta makita sa Ginoo o maulaw ba ta tungod sa atong mga binuhatan. Only kita mo nasayod. What is the most important mga igsoon sa atong kinabuhi is we have our relationship on our Lord and Savior Jesus Christ. Kay sa kung saan pa nato adto magita pa ulit ingon sa pulong niya mga igsoon ataho kamo gikan sa abog ug sa abog usab kamo pa uli.